Siyam ka mga tao nga gilambigit sa gidilig drogas na sikop sa Managlahi nga buybust operation sa mga sakop sa Station 3 o sa Lapu-lapu City Police Office. Unang nadakpan sa Kapolisan sa Station 3 sa buybust sa Purok Saging Gunob niadtong Domingo, sila si Vivian Florek Bukog nga anaa sa watchlist, ingon man si Jofi Ginitaran Bukog. Pasado as 10 sa gabi usab niadtong Domingo, nasikop sa mga sakop sa Station 4 si Rexon Vito Cañete usa ka gwardya. Samtang nadakpan sab sa joint operation sa CIB, CDEU sa Lapu-lapu City Police, sila si Roman Premasio Apa, Axel Di Mataga, Ronelo Dungog, Ariel Gabutin Sorono o Florante Quizon Imbong pasado las 10 sa miaging Sabado. Nadakpan sab sa Kapolisan sa Station 3 si Benji Berdin Berdon sa buybust nga gipahigayon sa Zone Litob, Barangay Kalawisan.